Monday mo na siya dispira sa kuan Fiesta sa Asyutis, aduna tay mga activities diha nga gitawag nato og sinulog di Asyutis. Dayon pabitin Kana sinulog ya Asyutis usa man taga-Asyutis na po nang taga-Asyutis na po na ang magbangga. So dayon aduna tay pabitin. Dayon napod tay tawag og dakpanay sa Baktin, sponsor nato na. Then nakabaktil dakpod ka. usa lang kay medyo mahal kayo ng baboy. O bulungon bagyod dayon aduna po tay palusebo. Og uban pa nga di na ako madumduman na gyud ang uban pang mga activity lang gipang kuan. Lay pugong-pugong mubulkar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! Karon naning sa Asyutis usa may naadi naron. Kanang ang Asyutis kuan na siya kanang separate yung na pista sa ulo bali na siya kagulo yung pista gyud niya ang Sitio Asyutis. Karon ng incoming January 15 o 16 ang ato ang kaliyaw kandiya karon nagsugod pa sa niagi pang bulan gyud yung karon day adlaw aduna tay kuan din na basketball ang pabanggaon pod ang mga maayo pumadula sa Asyutis. So mao na siya atong ni-invite ang atong iski chairman si Kevin nga padulaon nato ang mga taga city between city mga maayong mandula dito nga mga basketball player ang ibangga ang mga taga Asyutis pod. So karon ng gabi mga alas 7 siguro na magsugod. Then karon gabi din pagkaugma aduna po tay kuan gitawag og singing contest sa ato ang mga only ang mga taga Asyutis sa mga pila na region. Ang adlaw sa Sabado o then paggawa na disco na. Ang singing contest ugma po magsugod na siya alas 7 sa gabi. So isa may mga bisita nimo dito. So far, di ko ka-update sa mga bisita gyud nga gikan sa city kay ang nagdala ani ang mga kuan naman kanang taga-Asyutis gyud sila namo sila grupo dito nga pinangaluhan nila ni kuan Ma'am Lisa Burmi og ni Delinet Pilas. Namo sila committee. So sila may nidala karon kay manay gusto nila nga sila yung modala. So atong gitagaan og igayon nga sila makadala gyud. So karong gabi karong gabi is Karong gabi adunay basketball. Pagkasabado Singing contest, then the same time, disco. anang pagubag singing contest. O singing contest, ayun, pagka Domingo, wala ra siya ikuan. Dahil pagka Monday, mo na siya dispira sa kuan Fiesta sa Asyutis, aduna tay mga activities diha, nga gitawag nato og sinulog di Asyutis. Dayon pabitin Kana sinulog ya Asyutis usa man taga-Asyutis na po nang taga-Asyutis na po na ang magbangga. So dayon aduna tay pabitin. Dayon napod tay tawag og dakpanay sa Baktin, sponsor nato na. Then nakabaktil dakpod ka. usa lang kay medyo mahal kayo ng baboy. O bulungon bagyod. Dayon aduna po tay palusebo. Og uban pa nga di na ako madumduman na gyud ang uban pang mga activity lang gipang kuan. Okay, so imuhang fiesta message dito? Sa taga-Asyutis, advance happy fiesta. Diya, kita-kita ta po din na kay mo ana po mi pohon. Basta ang barangay officials sa pulo willing ra gyud mo suporta kung sa mga maayo mga programa na dito sa Asyutis gyud. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita!